Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jessa May. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, bigay ka ng may kapal. Puso ko, lagi kang laman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitipon ng puso kong ito. Lagi akong nagdarasal, hinintay kita ng kahit RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa dahil siyang kaagi karon? Maukinig sa kababae nga taga Lagag, Sindangan, Zamboanga del Norte. Ang atong tatampo nagdasangan nga Jessamine. Magali ko. Basig malate ko. Dukaya sa ako nakamataw eh. Sabi, eskwela na ka? O Dan, magdali gani ko kay basig malate ko. Pakasan niyo. Ano sa mani, uy? Imo na baon. Ayaw lang, uy. Sige na, good. Muram kag amigaw eh. Sige na ba, dawatan na ni. Mm. Sige na ba? Sige na lang, good. Salamat, Dan, ha? Waan ni. Yan ang sigahan mo ko ni maghatag o kwarta para baon, Dan, uy. Kay, naluoy kay ko ni mo, May. Og, dili kay kaluoy lang akong gibati ni mo. Yes, May. Love na ta ka. Mauna, yes, May. Sa una pa ko, ganahan ni mo. I love you. Dan, May chance ka ko ni mo. mao di ay nga. Sigahan ko ni maghatag o kwarta. Kay manguyab di ay ka. Di na mo hinungdan, oy. Love ta gid ka. Gusto lang ko nga mapunan ang imong baon. Maong ihatagan ti ka. Naibaw ko nga nakalitan kay ining akong gisulti nimo. Wams ko magdali. Una-una ang ang akong gisulti nimo. Magpaabot na ko sa imong tubag. Unsa man na si Dan Jessamine? Imo nang uyab? Dili ma, uy. Nanguyab na siya pero wala ko sugta. Oh, okay raman kung mag-uyab-uyab ka. Basta ayaw lang pasagdi ang imo pag-eskwela. May, kumusta naman itong akong gingon nimo? Dan, Taw-taw na magiging ko nga nanguyab nimo. Wapag hindi ka maluon ako. ang tinuod. Naluoy naman ko ni mo, Dan. Nga sa ato pa. Imo na kong gisugot. O, Dan. Uyab na ta. Salamat, Jessamine. Ati, magsige lagi mo kuyog ni Dan. Uyab mo? O, Day. Okay na day si Mama Ti nga, makuyab-uyab ka. Okay naman, Day. Basta dili lagi na ako pasagda na akong pag-eskwela. May, muskula na ka? Mm. Sige. Dungan na lang ta kay nakoy paliton sa merkado. Sige, Dan. Kumusta mo kami? Okay naman. Ay, Nonsam ka? ayaw na pangagbay na ako. Ha? Nga di kung bayan ka? Dili ko ganahan ng imong agbayan. Nga di ko ka magpaakbay nga. Uyab man ta? Dili lagi ko ganahan ng imong kong agbayan. May, Kuya, maanad og sige pangagbay na ako. Huh? Basig asa pa lang unya na padung. ay grabe yung anak ko. Uyab ko takot. Buhi iko, bi. Manggunit mo yun ng kagabaga, uy. May, Dili na ko ganahan na ng imong style, da. Magbuwag ka, uy. unsa? Pahimos man ka. Wa ko ganahan ng imong style. Maong magbuwag ta. May,
Halo si ate. Ingon ana maginauyab tigod. Ang uban gani, manggakus man. Ay na, wag yung ko ganahi sa style ni Danday. Mara mo kong paingon na gid siya pahimuskod. Unya, wa na hinon kay uyab. Okay ra, uy. Mabuhi ra magugugwa ko uyab kod. Jesame, Ma, dali na god. biyaan sa tikaday ha. Kaya gitawag kong mama. Nakay tuyo, ma? Naaanak, Unsa man na? inahanglan kang muundang sa imong pag-eskwela. Ma, Sorry, nak. Pero dili na gyud na mo kaya ni Papa nimo ang paggasto sa inyong pag-eskwela. Mao rin kasabot mig si Papa nimo. Nagbaon-damon ka namo. Ug ang imo lang manghud ang mopadayon og eskwela. okay ra, ma. Salamat ka nakasabot ka nako, Jesame. Sorry kayo, tiya. Naundang na lang hinon kag eskwela tungod namo. Okay ra dayo, uy. Basta pagtarong lang gid mo sa inyong pag-eskwela, ha? Ote, Pila na ko katuig nga nagpundo din sa bay. Hey, kalaay ba dahil magsikitag standby, uy? Agwanta lang ko ini kay luoy man sa krisilas mama ko na akong biyaan. te, nabi gusto nga mamisita nimo. Kinsa man? Si Wawi. Igagaw man na Roy Roy. Roy-roy nga atong silingan? Ote, ibakasyon na niyang igagaw din hi. Nya, iya magkang nakita nga na nilihig. Mamisita ko na siya nimo. Ha? Salamat nga kay katubang ka nako, Jesame. Nagkita man ako nga tinarong imong tuyo. Mao nakikatubang ko ni Muwi. Salamat, Jesame. Unsa di mong tuyo na ako nga namisita man gyud ka? Di na ko paligoy-ligoy pa. Ganahan kay ko ni Mumi. I love you. Wawi, May paglaom ako. wa pa ko masuhito ni Muwi. Wa pa ko makaila sa tinuod mong pagkatao. Mao nga tagi lang una ko gigayon sa pagtimbang-timbang. Okay kami. Magpaabot ako. Nagsige man nagpambisita si Wawi ni mo Jesame. Wa pa gaday na ni mo sugta. Wa pa, ma. Ay, kung wa kay gusto, klaruhin ng tao, uy. Dili kay happy talaga na adlaw maanhi dinhi sa ato nga way mapaabot. May, kumusta naman ito kung giingon mo? Kuan we. Oo, pag ka maluoy na ako, May. Nakita na ko nga tinud-anay ang imong tinguha nako. Mao nga, ako na kang gisugot. Tinood, Jesame. Imo na kong gisugot. O lagi. Uyab na ta. Kung mauna, mamay-dahin ko ni mo. Ha? Unsay mamay? Uyab naman ta. Maong mamay-dahin ko ni mo. Kaya basig maadto kas lain. So sige. Pamay dayon. Di naman akalain na Human may magkauyab ni Wawi na may dayon sila ko pagkaugma. Karon, may usa na mi kaanak. Ug wa ko magmahay kay pinangga kayo ko niya. Dini na lang kutob og daghang salamat ang pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Higalang kaagi ni Jesame nga taga Lagag, Sindangan sa Buanga del Norte. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, bigay ka ng may kapal. nais ko'y laging kapokay sa Ang maong kaagi, gibahatan no doon sa radyo ni Ricky Porzuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala at mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papara sa inyong nakalinlaying kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit.
I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyo.